Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Biyernes, pitsa 29 niining bulan sa Abril. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado. O kadalas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag. Sa DYAG Haperidyo Sagay, madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. Sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo, madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hantod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, gitudloan mo ako Ginoo. Gitudluan mo ako sa paghigugma, gitudluan mo ako sa pagpasaylo, gitudluan mo ako nga magbago. Aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa aking pagalakta. Salamat, O Diyos, sa gugma mo. Gitabangan mo ako nga madasi, gitabangan mo ako nga maliko, gitabangan mo ako makalahutan. Aron ang kinabuhi ko mahimong maayo. Pagkamaayo mo, Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, ang kinabuhi ko gibago mo, gitultulan sa pagalakta. Salamat, O Diyos,
ama mo. Ikaw ang tuburan sa kadagayan, ikaw ang makasulbat sa problema, ikaw ang makahubay sa kagulanan. Aron ang kinabuhi ko mahimo tultulan sa aning pagalakta. Salamat o Diyos sa takong agugma mo. Salamat o Diyos sa takong agugma mo. Salamat o Diyos sa takong agugma mo. Gitudloan mo ako Ginoo, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog, alan na usab nining atong mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga to makita sa basahon sa Lucas, Kapitulo 23, Versikulo 1, hantod na sa Versikulo 5, nagingon din eh. Ang tanan mitindog ug gidala nila si Jesus sa atubangan ni Pilato, ug dito gisumbong nila siya. Sila mingon, kining tawhana na hisakpan namo, nga nagpasalaag sa ato mga tao, ug nag-awhag kanila sa dili pagbayad ug buhis ngadto sa emperador, ug miangkon nga siya, mao ang Mesiyas o sa kahari. Si Pilato nangutana kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Unya mingon si Pilato sa makadagkuan sa mga pari ug sa mga tao, wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamo tinuon sila pag-ingon, nagpasiugda siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibuok Hudiya, ug karon ani ana dinhi. Mao kini nga tuminsahe kon balanong pulong nining takna, ug kinigiuluhan si Jesus gimbestigar ni Pilato. Mag-ampo ta og manghilom lang tanan, samtang magahimo ako sa pag-ampo. Ginoon Dios langit nung amahan makagahom sa nga tanan. Nianausab kami nining taknaa sa kabuntakon. Nagapasalamat kanimo. Nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, nianausab kami karon. Migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong. Di namo nakaplagan dinhi sa basahon sa Lucas. Ablihin na usab amo makasingkasing karon. Andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong. Aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong kabubuton. Ug ako sang giampo nga ikaw Dios padayon nga magpauswag o magabubo sa mga panalangin sa tanang makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulog mga halad ug ikaw magaamping sa ilang tagsa-tagsa ka makinabuhi kauban sa ilang tibok pamilya. Kaloy iusab og panalangini ang tanang makatauhan nga kanunay nagapaluyo sila mapag-ampo nga ni kanakog alang niini nga mambulhaton. Panalangini usab ang tanan naminaw karon ug ang tanang Kristohanon sa tibok kalibutan labi na ni ato nagwali usab sa imong pulong. Sabisan din nga dapit, O Dios, pasayloa kami sa amo masala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug ayuha O Dios, ama masakiton gikan sa ulo hantod sa tiil. Ingon man solbara ang amo ma problema. Amahan dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karuma kay sunan kinigiuluhan si Jesus giimbestigar ni Pilato.
Nakini si Pilato mangison usa kini ka Romanhong gobernador sa Hodia, sa Samaria ug sa Idumea. Tungod kay niadtong panahona ang Israel ni sakupman sa emperador sa Roma. Og kini si Poncio Pilato nagamando kini ingon nga gobernador dito sa Hodia, sa Samaria ug sa Idumea niadtong tuig 26 AD. Nakay kini si Pilato mauman ang labaw dito sa Israel niadtong panahona labi na dito sa Jerusalem. Mao kana nga gidala nila si Ginoong Hesus ngadto kan Pilato aron nga ilang kapasakaan og sumbong si Ginoong Hesus aron nga kini ilansang dito sa cross. Matod pa dinhi sa bersikulo 1 ang tanan mitindog og gidala nila si Hesus sa atubangan ni Pilato og dito gisumbong nila siya. Sila miingon kining tawhana, hisak pa namo nga nagpasalaag sa atong mga tao. Og nag-awhag kanila sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador og miangkon nga siya mao ang Mesiyas usa ka hari. Mga igsoon nining bahina sa bersikulo 1 hantod na sa bersikulo 2. Gisgutan dinhi nga ilang gidala si Ginoong Hesus ngadto kang Pilato og dito ilang gisumbong si Ginoong Hesus. Og ang ilang sumbong batok ang Ginoong Hesus, bakak nga sumbong. Kay matod pa nila si Ginoong Hesus nagpasalaag kuno sa mga tao. Ang pangutana ang gibuhat ni Ginoong Hesus pagpasalaag ba sa mga tao? Ang pag-ayo sa mamasakiton og ang pagpanudlo ngadto sa mga tao nga kinanglan nga sila magabinuutan og mga lagad nga tinud-anay ngadto sa Dios, pagpasalaag ba kini ngadto sa mga tao? Nakini mga igsoon ilang gibutang-butang ngadto kang Ginoong Hesus aron gayod nga si Pilato mo desisyon nga si Ginoong Hesus ilang silutan ug unya ilansang sa cross. Sa ato pa kining matawhana ama pangulong pari ama magtutudlo sa balaod ug ama kadagkuan sa mga Hudiyo, kini sila nagkasinabot ug ang ila makasingkasing gigamhan sa daotan nga espiritu. Sa ato pa ang yawa mao ang nagahulhog kanila nga si Ginoong Hesus ipalansang sa cross. Kay nagtuo ang yawa nga sa diha nga si Ginoong Hesus mamatay na, wala nay babag sa iyan daotan nga mabinuhatan dinhi sa kalibutan alang sa makatawhan. Kay ang gusto sa yawa mao nga samuko niya ang mga tao. Gusto sa yawa nga makatawhan masalaag ug mahimulag ngadto sa Dios. Nganuman gusto ang yawa nga daghan ang maimpirno. Gusto sa yawa nga ang tanan magantos sa walay katapusan nga silot sa Dios. Mao kana nga sa diha nga mianhi si Ginoong Kristo, siya mibabag sa tanan nga buluhaton sa Ginoo. Apan bisan pa ni ana mga isoon, ang pangutana nagmalampuson ba si Satanas o ang yawa sa iya nga pagsamok kang Ginoong Kristo? Ang kamatayon ba ni Ginoong Kristo mao ba ang kadaugan sa yawa? Ang tubag mga isoon nga wala magmalampuson ang yawa nganuman tungod kay pinaagi sa kamatayo ni Ginoong Hesus, iyang giluwas ang tibuok kalibutan. Og ni atong among paagi mga igsoon, si Ginoong Hesus nahimo gayod nga tinuod nga manluluwas nganuman pinaagi sa iyang bililhon og hamili nga dugo, kitantanan mapasaylo sa atong mga sala og maluwas sa diha nga hinulsulan nato ang atong makasalanan og modawata kang Ginoong Kristo ingon nga atong Ginoo og personal nga maluluwas. Padayon ta mga igsoon, ang ikaduha nila nga sumbong ngadto kang Pilato mga igsoon, matod pa nila nga si Ginoong Hesus nag-awhag sa mga tao nga dili muhatag og buhis ngadto sa emperador. Og bakak gihapon kana nga mong sumbong tungod kay si Ginoong Hesus wala man mag-awhag nga ayaw kamo pagbuhis ngadto sa emperador. Ngani mingon si Ginoong Hesus, ihatag sa emperador ang iya sa emperador og ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Padayon ta mga igsoon, ang ikatulo nga sumbong nila batok ang Hesus mao nga si Ginoong Hesus miangkon nga siya ang Mesiyas og siya ang hari sa Israel. Og ang ikatulo nila nga sumbong batok kang Ginoong Hesus tinuod kana. Si Ginoong Hesus miangkon nga siya mao ang Mesiyas og siya miangkon nga siya ang hari sa mga Hudiyo o hari sa Israel.
Ug mao kini ang rason ug hinungdan ngano nga silang tanan nangasuko gayod ngadto kang Ginoong Hesukristo. Alang kanila ang gibuhat ni Ginoong Hesus usa ka dakong pagpasipala. Tungod kay ang Mesiyas mga isoon ug hari sa Israel mauman ang bugtong anak sa Dios. Ug dili sila makatuo nga si Ginoong Hesus mao ang tinuod nga Ginoo ug siya mao ang bugtong anak sa Dios. Tungod kay si Ginoong Hesus natawo man lang sa pasungan. Alang kanila usa ka pagpasipala sa Dios ang gibuhat ni Ginoong Hesus ngano man. Pobre ra kaayo si Ginoong Hesus ug natawo siya sa pasungan. Ug dili sila makadawat ni ana nga ang natawo sa pasungan muangkon nga siya mao ang hari sa mga Hudiyo ug ingon man siya mao ang manunobo sa kalibutan o Mesiyas. Mao kanay rason ug hinungdan ngano nga sila wala modawat kang Ginoong Hesukristo. Ug tungod niini nga mong pagtulunan ni Ginoong Hesus mga isoon nga siya miangkon nga mao ang Mesiyas ug siya mao ang hari sa Israel, nangasuko ang mga pangulong pari ingon man ang makadagkuan sa mga Hudiyo ug ama magtutudlo sa balaod ug tungod niana gusto nila nga si Ginoong Hesus ilansang gayod dito sa krus sa Kalbaryo. Ang pangutana nganong wala sila makadawat kang Ginoong Hesus kana tungod kay matapubre kini matawhana. Padayon ta anita sa versikulo 3 matod pa si Pilato nang utana kaniya, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Hesus mitubag, giingon mo. Mga isoon din sa versikulo 3. Giskutan din hi mga isoon nga sa diha nga si Pilato nang utana kang Ginoong Hesus nga siya ba mao ang hari sa mga Hudiyo? Wala mo balibad si Ginoong Hesus. Mingon siya, giingon mo. Sa ato pa, giangko ni Ginoong Hesus nga siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Wala siya mulimod, wala siya mubalibad bahi ni ana. Ug tungod niini mga isoon, si Pilato wala makakita og hinungdan nga iyang ipalansang si Ginoong Hesus dito sa cross. Tungod kay ang angayan nga ilansang dito sa cross kadto ramang mga tawo nga dunay dagkong sala nga nahimo batok sa katawhan ug batok sa kagamhanan. Ug matod pa din sa bersikulo 4, unya mingon si Pilato sa makadagkuan sa mga pari ug sa mga tawo, wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana. Ug matod pa sa bersikulo 5, apan misamot hinoon sila sa pag-ingon, nagpasiugda siya kagubot sa mga tawo tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea unya milibot sa tibuok Hudiya ug karon ani ana dinhi. Mga isoon niining bahina ato na sayran nga sa diha nga si Pilato miingon nga wala ko'y nakita nga rason o hinungdan nga pahamtangan sa silot nga kamatayon kining tawhana. Kay wala siya nahimo nga sala batok kaninyo. Apan naninggit hinoon ang makadagkuan sa mga pari ug ang mga tawo ug matod pa nila nagpasiugda siya kagubot sa mga tawo tungod sa iyang pagtulunan. Mga isoon, ang pangutana, nakamugna ba o kagubot ang pagtulunan ni Ginoong Hesus? Ang tubag wala. Ug ang tinuod nga nagpasiugda sa kagubot mao kadto mga nangasina kang Ginoong Hesus. Apan si Ginoong Hesus mga isoon, wala magpasiugda kagubot ngani siya nagatudlo nga gikinanglan nga dunay pagpinasayloay, dunay pagpailob ug paghigugma. Ang Ginoo mga isoon nagatudlo nga kung sagpaon ka sa imong aping ipasagpang pikas. Ug mingon ang Ginoo kung kuhaan kag butang ayaw na kinigbawia. Ang pangutana kagubot ba kining gitudlo ni Ginoong Hesus mga isoon? Dili ka na kagubot kung dili kalinaw. Gitudloan ni Ginoong Hesus sa mga tao sa pagpailob. Ngani gitudlo usab ni Ginoong Hesus sa mga tao nga pasayloon kadto mga tao nga nakasala kanila aron nga sila usab pasayloon sa Amahan. Mao kini mga isoon ang pipila sa mapagtulunan nga iyang gitudlo ngadto sa mga katawhan sa Israel. Og kana nga mo mapagtulunan sa Ginoo mga isoon, wala makamugna og kagubot noon nakamugna kinig kalinaw dito sa ilang dapit nganuman kay mga tao nga nakadungog niini, nakakato naman sila o nakahibalo naman sila sa pagpasaylo, pagpailob ug paghigugma sa isig katao. Og ang pangutana mga isoon, kinsa man ang tinud-anay nga nakamugna og kagubot o kasamok? Ang tubag ni ana nga nakamugna kasamok mao ang mga tao nga misumbong batok kang Ginoong Hesus.
tungod kay gigamahan man sa daotan ang ila nga mga kasing-kasing. Nining bahina mga isonato na sayran nga ang yawa di gyud angay paminawan sa mga tao. Tungod kay ang iya nga dikta o giya dili makatabang sa kinabuhi sa tao. Kung ang tao mubuhat niya na magmahay siya. Nganuman, tungod kay ang dikta nga daotan, makabuhat ka na sa mga dili mga maayo nga mga buhat. Busa, kanatong tanan, gikinanglan nga atong pahariyon ang Dios sa atong makasing-kasing. Aron, nga ang giya nga langit nun, mao ang kanunay magagiya sa ato nga mga kinabuhi. Panahon na usab nga ako magahimo sa pag-ampo. Akong gingyong tanan sa pagpangluhod atong piyungo na atong mamata. Niatong dunay balatian ihika pangimong kamot sa radyo. Niatong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang damana. Kay magahimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoso Kristo ang atong mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, mosolbad sa mga problema, magtagbos tanang panginanglan ug magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa Diyotang Ikapugino. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og na pamalandungan. Salamat o Dios sa imong pagigugma sa kalibutan nga tungod ni ana imong gihatag ang imong bugtong anak aron nga modupa dito sa krus sa Kalbaryo aron nga kaming tanan makaangkon sa kaluwasan. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat tugas sa among makasing-kasing ug imo kining putli sa imong atubangan ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom ug sulbaran ang among mga problema. Tagbuang sa budyo sa among mga panginanglan. Bubui kami sa among mga panalangin, labi na sa makatauhan, nga malipayin o kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad, o gampingi o Diyos ang ilang makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamuhi kayupan o uban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaka. Og ayuha o Diyos ang may balatian sama sa arthritis, diabetes, high blood, sa kasing-kasing, cancer, goiter, ulcer, buta, bungol, bakul, amang. Mga grabe ginagmayng masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, internal o external nga sakit, ayuha o Diyos maluoy ka. Og pinagi sa kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog og ginginlan, ama datang espiritu, masakit o mabalatian, gula ka mo pahawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Diyos, ibakyo ang imong kamhanan kamot. Og ayuha o Diyos ang mga masakiton, maluoy ka. Bag-uha o sabsengpit ay mo makatawahan og himo ang antibok pamilya, maghiusa sa pagpangalagad kanimo og hatagig kalinaw among panimalay. Ihatag usab ang kalinaw nini among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini o Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat og kapobrehon. Og amos ang giampo o Diyos ang kaluwasan alang sa daghang pamakatawahan. Gikan sa silangan, kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Humuka o Diyos ang dama ilang makasing-kasing, aron nga sila mahimong matinuohon. O kaloy iusab o Diyos ang tanang ipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o ipiktibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisinag, uban pa. O gitugot usab nga sa matag-adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Biyernes. Ngang imo langit nung tabang, kaloy grasya, pagpanalipod o pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Diyos, dalaygon kasulay katapusan, sa ngalan ni Ginoso Kristo. Amen. Sa Diyos ang hikapugi noon. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. O ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulatuna. Akong gipasalamatan si Edgar Ballestero uban siyang pamilya sa Kanlaas Antikira Bohol. Pinaagi ni Juan Ballestero. Ingon mo nasab ni Captain Ricardo og Cynthia Batikan sa Camagong Street, Nova Tierra, Lanang, Davao City. Ni Maribit Canietti sa Laluma, Quezon City. Ni Rosalie Ibanez sa Laluma, Quezon City. Ni Sabina Lapis sa Puro 4, Litapan, Osami City. O ni Cherilyn Tuastunban
pinagi ni Julius Dexter Lapis, ni Jeneline Jose, ni Iris Clavo de Comer, ni Aurelia Yagomium, ni Ermelene Donius, ni Abelino Billy Banico, o ni Eugene Jingjing Banico sa Abu Dhabi. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Ugmang adlawa Abril 30, adlaw nga Sabado. Ang ato nga mong panagtigom anha pagaymoon sa residensya ni Rudy ug Imelda Andrade, alas 11 sa buntag sa Kaninsing San Francisco, Kamote, Cebu. Mayo 1, adlang Domingo anha sa residensya ni Nanay Bistasyon Caromba ug Nanay Enriquita Sintina, alas 10 sa buntag sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Mayo 8, adlang Domingo anha sa Witting Shed sa Crossing Parabugang sa Estap Aguinaldo, Tobuso, Negros Occidental, alas 7 sa buntag. Ug amuanha diha mao si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Pagkalas 9 anha sa terminal sa Sagay City. Mayo 10 adlang Martes anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City, alas 2 sa hapon. Mayo 11 adlang Miyerkules anha sa Magsaysay Park sa Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 sa buntag anha sa Panabo City. Ug pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Leticia Pamaong, kilid sa Whitel Pharmacy, tapad sa Banana Town Bikiri, Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Mayo 12 adlang Huwebes anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 7 sa buntag. Ug magtapok ta diha aron nga magdungan ta pag-adto sa panimalay ni Evangeline P. Diaz sa Motorpol Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, dool sa Almendras Elementary School, alas 8 ta sa buntag diha hantod sa alas 9. Ug pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, Loyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa Padada, Davao del Sur. Mayo 13 adlong Biyernes anha sa residensya ni Gaga Iagong, alas 8 sa buntag sa Porokjis, Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, at bang sa balay ni Nanay Evelia Villamor. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Porokdosi National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tapad sa Exalt Jesus Fellowship, dapit sa Maytalisay. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing Unang Gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Mayo 14 sa New Corilla, alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 anha sa Tagum City. Mayo 15 sa Cebu City, Ugdanao City. Mayo 10 sa Toledo City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 2 sa hapon sa Crossing Vito, Escalante City. Mayo 18 sa Giolngan City, alas 9 sa buntag. Ug pagkalas 11 anha sa Himalalod. Mayo 20 sa Tagbilaran City, ug Ubay Buhol. Mayo 22 sa Kawayan, Puro Placer, Tadloy Luna Placer, Centro Placer, ug Katayngan. Mayo 23 sa Lampuyang. Mayo 25 sa Sagay Bourbon, Cebu, San Remio ug Daan Bantayan. Mayo 28 sa Tanggob City, Pagadian City, Molavi, Mahayag, Josepina ug Don Victoriano. Mayo 29 sa Siayan, Sindangan ug Liloy. Ug ala ni atong gusto mo tabang nining buluhatuna, text lang sa kon cellphone number 09071111550. Usbon ko 09074155550. Ug sa dili pa kamo padala sa imong tabang alang nining buluhatuna, mas maayo nga mo text kadaan kanako aron imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Kay maglisod ako sa pag-claim kung dili mao ang spelling sa akong ngalan. O kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab sa YouTube sa aton channel nga Prince Lark. Ug alang ni aton naminaw nini aton programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nining buluhatuna sa diha nga kamo mo like ug mo share sa aton mga video sa YouTube, ug sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mogawas sa aton programa. Pero kung taas na kaayo nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Og inighuman ninyong paminaw sa ato mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Og imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw, aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise, aron nga ning paagiha makatabang ka nining buluhatuna kaysa matag-advertise nga mogawas diha. Doon na tayo 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga musulod, mas dako-dako usab ang matigom nga pondo alang sa atong YouTube channel, o kini dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon. Aron nga doon na usab tayo ikabayad sa atong binulan nga gasto
para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program. Pinagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og mga halad, tabang og donasyon alang ninimbulhato na. Kay ang atong programa sa radyo, binayran man nga tulumanon. Og hantod na usab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios og ang walay pagapalo nga pagdasig sa malang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo ka Pastor Isto Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.